kali ini. COVID-19 confirmed cases dini sa Region 12 ba ni sangko na sa 1,007. Samtang 8 ka MILFA members sikop sa AFP og kapin na pulo ka mga high powered firearms na kumpiska dito sa Clan War dito sa Lanao del Sur. Samtang NPA member nga gitudlong ni pusil patay sa usa ka pulis sikop usab dito sa may Agusan del Sur. Samtang dugang sa atong mga balita karong buntaga at ang inyo mga detalye ining atong mga headlines sa national nato mga pangitapod. COVID-19 na cases sa nasuda ni sangko na sa kapin na 600,000. Samtang kasabutan sa 30 million doses sa nga bakuna gikan sa Novavax sa gikatakdang permahan karong adlaw. Samtang Pilipinas di na kuno kayanon pa ang bagong mga lockdown kun kini ipatuman sigon sa DOLE. Samtang sa atong balitang international, President Biden dito sa US giadayig ang pagbisita ni Pope Francis dito sa nasod Iraq. Samtang British Prime Minister Johnson ni distansya sa away sa royal family. Samtang Myanmar military gisulong ang usa ka media entity. Damay ng media ron. Alas sa 5:05 ang atong oras at ang ninyo mga detalye ini human lamang ining pibila sa atong mga pahinumdom. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya. Yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos gano'n na antok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Oras alas 5:06 na sa buntag. Sweetheart, ready na! Wow, kasweet ba yun? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong basagot, sweetheart. Lamining Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangosteen, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po da? Higa po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Unya, sweetheart, ha? Unsa ba gikining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Tutok sa inyong orasan, mga igala. Basig late inyo ang kamot sa orasan. Diha, 8 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Samtang unang tudling sa itong mga balitang international garong buntaga. Gidayeg ni US President Joe Biden ang gihimong makasaysayong pagbisita ni Pope Francis dito sa nasod Iraq. Matod sa US President nga importante ang dalang mensahe sa kalinaw sa Santo Papa dito sa iyang pagbisita sa nasampit nga nasod. Dugang panining nga nakahatag giniga paglaom nga nausaba sa mga taong Kristiyano dito sa maong dapit o gingon man sa tanang mga mulupyo dito sa nasod Iraq. Samtang dako usab ang pagsaludo niini diha nga iyang giya bisita ang mga kanhing religious sites nga lakip sa mga dapit kung asa
gikahimugsoob sa si Abraham o ang pagigpulong niini sa Granda Ayatollah Ali al-Sistani sa Najapa o ingon man ang gipatigayong misa dito sa Mosul. Kaya naman ang makasaysayong pagbisita ni Pope Francis dito sa nasun Iraq. Gihimo kininiya bisan pa man sa isyo sa seguridad sa nasampit ang nasun. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Samtang gisulong sa Myanmar military ang opisina sa lokal ng media nga gabatiko sa pagpadagan sa militar dito sa ilang gobyerno. Ang nasampit nga lakang usa ka pamaagi kuno sa militar nga mapahilom ang mga oposisyon, hilabi na mga lider nga nagpasiugda niini. Gipangkuha sa militar ang pipila ka mga gamit sa media nga giakusahang gabatikos gayon nganha sa pamunuan sa militar nga karon nagpatigayo na sa usa ka hunta dito sa nasampit nga nasod. Nagkaroon sa mga negosyo ang nagsarado tungkol usab sa padayong kahitabong lihok protesta dito sa nasod Myanmar. Nipalo na sa 50 katao ang namatay gikan sa pagsugod sa halapad nga lihok protesta gikan ni adtong Pebrero 1. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Samtang dugang sa atong mga taho karong buntaga, anaa sa 400 ang napati karon dito sa nasod Japan nga natakbuyan na usab sa bagong variant. Hala, bagong variant sa COVID-19. Matod kang Tomoya Saito ang namuno sa Center for Emergency Preparedness and Response sa nasampit nga nasod. Bagong variant o ang bagong variant kuno dili kinisama sa nakita dito sa Britain, South Africa o ingon man dito sa nasod Brazil. Samtang ila pa karong ginatun-an ang dugang pang detalye ni ining nasampit nga mga variants. Dako usab ang pagtuo ni ining gikan gihapon sa ubang nasod ang nasampit nga bagong strain sa virus nga ginasayod pa nila ang mga detalye niini. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Samtang dugang sa atong mga taho dito usaba sa Europa, gikatakda o nakapagtala og abot sa 11,000 ka mga bagong kaso sa COVID-19 na ang nasod nga Sweden. Sud lamang sa 5 ka adlaw ang nasampit nga ihap mas ubos kuno kini sa 11,000. Ka mga napating positive cases sa niadtong milabay nga semana, nisangko na sa 39 ang namatay human matakbuyan sa virus sa niadtong milabay nga buwan. Subay usaba sa datos ni ini ana ana sa 13,000 ang kinatibuk-ang namatay tungod sa COVID-19. Masa ubos sa matod pa ang ihapa sa mga namatay dito sa nasod Sweden kuna ikumpara kini sa uban pang mga nasod dito sa Europa. Samtang dugang sa atong mga taho karong buntaga, di talaga karon ni US President Joe Biden ang duha ka mga babaeng general sa four-star combatant commander post. Sa iyang gihimong mensahe dungan ang International Women's Month, gianonsyo sa nasampit nga opisyal ang pagtuboy kang General Jacqueline D. Van Ovost o Lieutenant General Laura Richardson sa nasampit nga mga posisyon. Dugang pa sa US President nga kuna makumpirma ang ilang pwesto, mamahimong nga ikaduha o ikatulong nga babaeng opisyal ang mga nasampid nga mamuno sa kasaysayan sa US military. Ang naasoy nga lakang gihimo sa nasampid nga opisyal isi pagpakita nga didto sa ilang nasod adunay igong katungod o gaingon man kapasidad ang mga kababayenan sama sa kayang paghahimuon sa ilang mga ginsakpan nga pulos kalalakinan. Alas sa 5:13 ang atong oras. Samtang aning tangna atong hulaton na lamang ang signal gikan sa atong kauban gikan diha sa may kininga Mega Market ha. Aron na masayod kita sa mga pinakaulahing mga presyohan karon sa nagunang palaliton din ha sa nasampit ng merkado publiko. Samtang sa laing bayan ha, nidistansya si British Prime Minister Boris Johnson sa awayan sa Royal Palace. Nag-aaway po din sila ha. Matod kang Johnson nga gihatagan niya pagsaludo si Queen Elizabeth tungod sa dakong papel niini nganha usaba sa ilang nasud. Dungan pa niini nga dili niya o dili siya maghatag og bisan unsang komento kun kini kabahina sa awayan sa dakong pamilya dito sa ilang nasud. Kahit numdumang gibutyaga ni Markle nga usa sa mga races sa royal family nga
adunay gamay nga hidwaan o bingkil gayud nga gakahitabo nganha sa ilang pamilya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:14 na ang atong oras. Karong tagna ato ng siren ang mamahimong o mamahimong kining nanahimong presyohan karon sa nagunang palalito nato dinha sa may Mega Market. Anaan nga sa linya ang atong kaubang Sintinig 7 Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Sa karon atong siren ang presyo sa lamas dinhi sa Gidapawan City Public Market sa stall number 151 ni Auntie Bebeng kung asa ang bumbay na sa 150 pesos ang kilo, ang kamatis na sa 40 pesos ang kilo, ang gagmay pwede ra na sa 20 pesos ang kilo. Ang luyaan na sa 100 pesos ang kilo, ang atsal kini ni Barato jud kay gikan sa 250 ni himo siyang 150, sa karon na siya sa 100 pesos ang kilo. Ang ahos na sa 120 pesos ang kilo, ang kalamansi na sa 50 pesos ang kilo ug naitag-jis ang putos. Ang paminta na sa 5 pesos ang putos, ang coloring na sa 5 pesos ang putos, ang curry powder na sa 5 pesos ang putos, ang ketchup na 250 grams na nasa 6 pesos ang putos, ang harina na nasa 5 pesos ang putos, ang aswety powder na nasa 5 pesos kada putos, ang tauhu na sa 10 ang putos, ang mantika nasa 80 pesos ang kilo sa palm oil. Sa mga muluto ayog pansit, ang kilo sa tong pansit nasa 30 ang kilo, ang biho nasa 80 pesos ang kilo, o ang lumpia wrapper nasa 25 pesos ang katong 50 pieces. Mauka na ang presyo sa pipila ka mga palaliton din sa Kinapaong City Public Market para sa Tinig ng Bayan. Ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat ako bang Grace Labagnao Castellano sa nasampit nga taho. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Pinakaulahi o pinakabago nga balita din nato, dunay usa ka pagbusika dito sa May Carmen North Cotabato, no. Granada ko no sa usa ka barangay dito sa May Carmen North Cotabato. Tangin ninyo detalye ini unya sa atong pagpadayon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:16 ang atong oras sa balik kita sa atong pagbalik mga balitang nasyonal human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdum. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sasikini mo o kaon ko yaw, ikaw akakihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa, pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, pagkana O MMV's Premium Aron paspas ang pagkanko Maayo ang resulta MMV's Premium Yung magpatubo Ang iniinom mo dapat hindi basta tubig lang kailangan ligtas at malinis ito Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 19 minutos o manmilabay ng alas 5 sa buntag. Sa atong balitang nasyonal, karong buntaga,
Nisan ko na sa kapin na 600,000 ang kaso sa coronavirus kung COVID-19 disease din sa nasod Pilipinas. Anaana sa 600,428 ang kinatibukang kasong napati karon sa DOH. Tinadugang nini ang 2,668 ka mga kaso sa COVID-19 dinhi sa nasod. Sa gipalugwa nga case sa bulletin sa Department of Health, anaa sa kinatibukang 546,078. Kung 90.9% ang kinatibukang ihap sa mga naayo na sa nasambit nga balatian, dinadugang nini ang 171 ka mga kaso. Nakapati ko sa bag 41,822 kung 7% sa aktibong kaso din sa nasod Pilipinas. Samtang nadugangan usab og 7 ka tawo ang namatay sa COVID-19, hinungdan nga nisang ko na sa 12,528 ang kinatibukang ihap sa mga namatay tungod sa COVID-19. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang sa atong mga tawo karong buntaga, karong adlaw gikatakda nang permahan ang coronavirus disease sa 2019 supply of vaccine supply agreement tali sa US-based nga pharmaceutical company nga Novavax. Matod kang presidential spokesperson Secretary Hare Roque, ang nasing supply agreement deal nagkalakip sa 30 million doses sa Novavax sa COVID-19 na vaccine sa alang sa nasod Pilipinas. Apan sigun ni Roque nga sa karon, di ba nila mahatag kung napila ang kantidad o paggastoon sa gobyerno pampalit nining mga nasampit ng mga bakuna. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas sa 5.21, kapapadang nagpaminaw din sa Tinig ng Bayan sa Joy 105.7. Dugang sa itong mga taho karong buntaga, dako ang pagtuon ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga di nakayahon pa sa gobyerno nga subling ipailawom sa hard lockdown ang Pilipinas sa taliwala sa pagsirit sa kaso sa coronavirus disease kon COVID-19. Sa usa ka pamahayag gikanayon ni Bello nga kun ugaling ipatuman ang hugot nga lockdown na usaba dinhi sa nasod. Mas pagrabihon pa niini ang unemployment og ang daghang Pilipino na usab ang mawad-an sa trabaho dinhi sa nasod sa Pilipinas. Kasayran subay sa report gikan sa Philippine Statistics Authority, nadugangan ang ihap sa mga unemployed din sa nasod Pilipinas nga abot na sa 1.6 milyon na katawo. Hinungdan nga pahimang no ni Bello sa publiko nga sundon gayod ang nagtunhay nga health protocol sa contra COVID-19 aron di musamot pa ang sitwasyon ning kasamtangan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang sa atong mga taho karong buntaga kalabot gyapon sa COVID-19 na initiatives sa atong gobyerno, paningkamot sa gobyerno in taon, no? Wa tay laing kasandigan karon. Gikinahanglan nga magsunod kita sa mga health protocols aron di po din taon magkaguliyang ning gobyerno sa paghatag solusyon ini nga atong suliran karon. Sa laing nga tudling sa atong balita, panahon na kuno karon nga magpahigayo na o ipatuman na ang long-term interventions para mapakusog ang Pilipinas o mapakusgan ang barog sa Pilipinas sa batok sa negatibong epekto sa COVID-19 na pandemic, sigon ni Marikina Representative Stella Kimbo. Sigon ni Kimbo, nga usa-usab ka ekonomista, iya kining gipamahayag human nga nisaka sa 4 million ang ihap sa mga Pilipinong way trabaho ni atong Enero 2021 base sa resulta sa labor force survey sa Philippine Statistics Authority kung PSA. Sigon sa nasambit nga opisyal, panahon na para ipasar kuno ang proposed sa 420 billion Bayanihan to Rise as One Act kung Bayanihan 3 o unemployment insurance bill para adunay igong proteksyon na alang sa mga mamumuong Pilipino. Sa 420 billion pesos sa gigahin alang sa Bayanihan 3, 108 billion ini ang madugang alang sa Social Amelioration Fund alang sa mga pamilyang apektado sa COVID-19 pandemic. 100 billion ang alang sa capacity building sa mga apektadong sektor, 52 billion para sa wage subsidies, 70 billion para sa capacity building sa agricultural producers, 30 billion para sa internet allowance sa mga estudyante o mga magtutudlo, 30 billion alang sa assistance sa mga displaced workers, 25 billion alang sa COVID-19 treatment and vaccines, o 5 billion alang sa rehabilitation sa mga dapit nga apektados kalamidad. Ilawom sa Unemployment Insurance Bill, mahatagan sa igo nga social protection ang mga mamumuo sa oras nga sila matangtangan sa ilang trabaho. Tungod nga aduna sila'y maklaim nga benefits sa gikan sa nasambit nga programa.
Sigon sa nasambit nga opisyal, gikinahang lang mapasar na ang naasoy nga balaod nun bago pa man musud ang Holy Week break sa Kongreso para usaba nga daling matabangan ang mga Pilipino nga mamumuo. O gaingon man ang mga negosyong ginatrabahuan ni ini. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.24 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang dugang tuling sa atong balitang nasyonal karong buntag, laing isigutanan kini kay drugs na punin. Ana sa 122 million nga kantidad sa ginudahang nga shabu ang nasabat sa duha ka buwag nga bypass operations nga gikasa sa PNP og PDEA dito sa Makati City og Muntinlupa City gabi o kagabi. Matod kang PNP Chief General Dibol Dacena, sa pito ka mga drug suspect ang naaresto sa mga operatiba sa gihimong bypass operation. Dito sa nasampit ang mga lungsod, gila ni Senas ang unang duha ka mga suspect na aresto sa Makati nga sila Kemena Manese alias Taba, 49 anyos, Abdul Rahim Ismael alias Indig, 28 anyos nga pulos mga residente sa Maharlika, Cagayan de Oro. Gikan pa din his kuande ni Mindanao. Lima ka mga naaresto nga drug personality sa Muntinlupa, gilang sila Lizel Hulhasan alias Manay, 40 anyos, Donalina Hulhasan, 21 anyos, Rovilin Inot, 40 anyos, pulos mga residente sa Muntinlupa City, Denver Porlahe alias Kuya Dong, 19 anyos, Sharifa Kuli, 28 anyos, pulos mga residente sa San Pedro, Laguna. Uman ang pagpatigayon sa bypass operation kung asa nakuha niini ang 16 ka mga balot sa refined Chinese tea kuno nga package, kung asa unod niini ang tag-usa ka kilo nga shabu nga nakasulod sa mga pakete nga adunay street value nga abot sa 108 million pesos. Matay no, kadaggo ba ni? Nakumbis ka usaba sa mga suspect ang 1 million peso nga bypass money. O gaingon man ang sakyanan nga giya sakyana sa mga sospechado. Sa operasyon usab dito sa Muntinlupa City, nakuha usab gikan sa mga suspect ang anaa sa 2 ka kilo nga adunay street value nga 13.6 million peso. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:25 ang atong oras. Kadto ang langkob sa atong mga tuling sa balitang nasyonal karong buntaga. Unya sa atong pagbalik mga balitang probinsyal. Sairin ninyo mga detalye ining atong mga balitang probinsyal karon sa atong pagpadayon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Aba, nauna ka na atong niyang pakatanyawon ng atong mga kagilaan online. Ha? Kaya Januar Anzebo, mayong buntaga. Mayong buntag kuno sa mga taga-Sumba, kahilabi na sa Luchaves family. Mayong buntag kang Elmer Lagungan Sayawan. Madayaw nga buntag, maayo nga buntag pa, shoutout kuno sa iyang pamilya dinha sa Butay. Ah, matapitan ni. Si Mami Nora og Daddy Dodong Sayawan og pa shoutout usab sa Sayawan family, Lagungan family og sa iyang pamilya si Baby Jan Rex og si Miriam gikan sa May Panabo City. Samtang nga maayong buntag usab kang Erica Albiera. Mayong buntag gikan din sa May Taguranaw sa Matalam North sa Cotabato. Nah, naabot yung aning nga dapitan. Medyo distansya pero gwapo ng dandy to ron. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:28 na, balik kita human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. Sir, tanong ko lang, ano po ang luna sa sakit na kolera? Wala na kasi ganang kumain, nagsusuka at tumatay ang aking mga baboy. Ako po si May ng Kidapawan. Maraming salamat po. Kolera ay wala pang lunas yan kasi virus host by pistivirus. Pero more on prevention dahil kailangan bakunahan natin ang mga alaga nating baboy 5 days before weaning. 5 days before lutason, dapat bakunahan natin ng anti-kolera para maiwasan yan. Ang sign of kolera, mayroong mga multifocal hyperemia. May ibig sabihin magpula-pula ang kanyang balat. Magpula-pula, tapos mag-bluish discoloration na sa iyang mga taingan, nguso, mata, puwit. Mag-bluish na yan. Tapos yung sudden transient diarrhea din constipation. Yun ang sign ng hagkolera. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, tutoko na sa inyong orasan, alas 5:29. Apan una, kamubangon din na sa mga higdaanan. Pasalamat sa laing kinabuhing gihatag ganin mo karon.
Nawala na ang gibate nga kasakit sa kilid ni Rodel Limbatong taga Maharlika Village, Bangkal, Davao City kay nanghapla siya sa Yaki Liniment Oil og nagtumarpod siya sa Yaki Herbal Capsule. 9 months akong lawas, pati nagdain akong kansa sidis sa kong tiyan. Paginam na ko Yaki Capsule, may time today, nagyapla sa na ko Yaki Oil Liniment. Kahit naabot daw sa kasmana, okay naman ko yan, nawala na itong sa kong lawas. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo gyud. Ang ngayon lang gyud nga sulayan ninyo. Mapalit ka na sa mga butika. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C, garlic nga natural antibiotic, o vitamin C nga immune system booster, makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate, natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus, palatian impas. Mapalit sa mga butika. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:31 na sa pagbadayon sa atong mga taho karong buntagan. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alang sa atong balitang probinsyal karong buntaga, apan maayong buntag kay Febi sa iyong nimataning bata. Samtang sa atong balitang probinsyal, unang tuding sa atong mga balita karong buntaga. Balita gikan din sa may Sigbit probinsya sa South sa Cotabato. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ana sa 14 ka bagong kaso sa COVID-19 ang napatig sa Region 12 subay sa ulahing taho gikan sa DOH Center for Health Development sa Oxar General Region. Sa maong report 34 ang bagong naka-recover nga napatig usab nga walay namatay sa maong balatian. Gibudyag nga 8 ang natala nga kaso sa Sarangani kung asa 5 ang anaa didto sa Alabel, 2 sa Maasim ug usa sa Malung. Samtang tagduha sa Jensan, South Cotabato o ingon man sa Cotabato Province. Pag-abot sa Sinovac, pag-abot sa Sinovac vaccine dito sa nasampid ang probinsya, dahil no sa mga ginpatigayon ang vaccinations. Gumikan ini 2,059 na kakaso na sa COVID-19 ang natala sa Jensan, 132 ang aktibong kaso niini o 79 ang namatay. Ang sa South Cotabato adunay 1,636 kakaso, 81 nini ang active cases, 46 ang nagtaliwa na sa laing kalibutan. Ang Cotabato Province adunay 890 ka mga kaso, 64 ang active cases o 46 ang namatay. Ang Sultan Kudarat adunay 582 ka mga kaso, 16 ang active cases o 17 ang namatay. Dito sa Sarangani adunay 570 ka mga kaso, 27 nini ang active cases o 18 ang namatay. Sa kinatibukan, adunay 5,737 ka COVID-19 confirmed cases din sa Region 12. Kung asa 320, kung 5.58% ang active cases. 5,209 kung 90.88 ang nakarecover. O 206 kung 3.59% ang COVID-19-related death. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa itong mga balita karong buntaga, balita gikan sa may probinsyas Maguindanao. Nabugtuan sa iyang kinabuhi ang usa ka miyembro sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF sa engkwentro batok sa terorista didto sa lalawigan sa Maguindanao. Ilang biktima nga mao si Adam Abe, tauhan sa MILF Task Force sa Itihad. Sigo na ni Maguindanao Police sa Provincial Director Colonel Donald Madamba,
na nagresponde ang MILF sa barangay Damabala sa Talayan, Maguindanao tungod usab sa pagpangharas na usab nining mga miyembro sa Bangsa Moro Islamic Freedom Fighters ngadto sa mga sibilyan. Dayon nga gipabuthan sa mga terorista ang mga tauhan sa MILF Task Force sa Itahad. Inungdan nga ni Ulbo ang panag-enkwentro dito sa nasampit nga dapit. Niantras ang BIFF dihang nasayran nilang papainguna ang mga tropas militar o mga kapulisan. Gidagan pa si Abe dito sa Cotabato Regional and Medical Center sa Cotabato City apan nabugtuan gihapon kini sa iyang kinabuhi. Tulo ka mga tao usab. Kuna mga sakop sa BIFF ang gidagan usab sa ilang mga kaubanan. Paingon na pa-episode sa wa matinong direksyon na human nga mapagan sa nasambit nga engkwentro. Ang lakang sa MILF batok sa BIFF dungan o subay sa gihimo usab nga kasunduan o pirmahan niini sa Bangsa Moro Region tali sa gobyerno sa Pilipinas. Sa karon padayon pang ginagukod sa Joint Task Force Central ang BIFF dito sa munisipyo sa Talayan sa Maguindanao. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras loko Pilipinas sa 35 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ning tagna atong siren karon ang pinakalohing mga katikarag mga panghitabo gikan sa may Davao Oriental. Atong lakbitan karon ang Davao Oriental ha, atong dawaton karon ang signal gikan na sa atong kauban dito sa may Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya si Tinig 12 Jelina Seban. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ka Andrew, samda ng duha ka mga batan-on human ni Bangga. So sa Katinweller Track, alas 8 sa buntag sa Barangay Manurigao, Caraga, Davao Oriental kagahapon. Giila ang mga nakabangga nga sina Gemar o Michelle Madanlo, kinsa nga sayran nga magpariente nga mga residente sa Barangay Pichon, Caraga, Davao Oriental. Matod pa sa impormasyon gikan sa mga personahe sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, nag-overshoot matod pa ang motor tungod sa kakusog sa dagan, hinungdan nga hapit maligsan sa truck ang maong motor. Dugang panina, maayo na lang ang hinanaling nakabante ang driver sa truck o dali kining mihunong, hinungdan nga wala gayud naligsan ang mga batanon. Dali ang gidala sa Rural Health Center ang mga biktima aron nga mahatagan dayon o atensyong medikal. Busa, nagpahinumdom ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa tanan nga mag-amping kanunay sa pagbiyahe aron nga makalikay gayod sa mga susamang insidente. Sa Pikas Bahin, si Corp sa gipahigayong mantan operation sa Mate City Police Office ang duha ka mga suspect sa kasong qualified theft alas 8 sa buntag kagahapon sa Proclover Calaparan, Barangay Don Enrique Lopez, Mate City, Davao Oriental. Giila mga nadakpan nga sina Mercianerio Barbas 43 anyos trabahante og si Jaime Barbas 79 anyos nga mga residente sa maong lugar. Matod pa ni Police Lieutenant Colonel Bembo Aying nga mao'y nanguna sa mga operasyon ang mga pagsikop sa mga suspect pinaagi sa order of arrest ng ipagawas kaniadto ni Judge Angelita Tomanda ikan sa Regional Trial Court Branch 5 sa Ciudad Samati tungod sa paglapas sa kasong qualified theft. Dugang paniya, dugay na kuno nga ginapangita ang mga suspect kung diin bisag asa lang kini mga lugar nagpuyo. Ang maong kaso nga ginaatubang sa mga suspect adunay piyansa nga 24,000 pesos matag usa kanila. Sa pagkakaroon, anaana sa kustodiya sa Mati City Police Station ang mga suspect alang sa paghimoong disposisyon sa ilang mga kaso. Samtang sa Bigas Bahin isip pagpakusog sa mga lakang aron nga makontrol gayud ang kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Davao de Oro, ilabi na karon nga adunay vaccine nga miabot sa lugar. Ang probinsya nga panggamhanan sa Davao de Oro padayon ang pagpangandam, ilabi na sa mga pasilidad niini sa mga nagkadiang ospital sa lugar. Usa na niini ang padayong konstruksyon sa mga health facilities sa mga ospital susama sa outpatient department, pharmacy, laboratory, delivery rooms o operating rooms, nursery, pedi and adult ICU. Sumala pa ni Governor Tyrone Uy tumong sa mga proyekto nga makahatag pa o dekalidad ng medical services sa tanang residente bisan pa man nga ang tanan padayon ng ginihimong lakang aron nga mapakdang gayod ang sakit ng COVID-19 sa maong lugar. Dugang pa sa gobernador nga aduna pa ilaing mga sakit nga dapat atimanon busa mas gitagaan usab kung importansya o atensyon
aron nga matabangan ang tanang nanginahanglan. Nasayran nga mikabat sa kapin 50 milyon pesos ang katidad sa maong building nga gipatukod aron nga maghatagayod og medikal nga serbisyo sa tanang katawhan sa probinsya sa Davao di Oro. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghan na kaayong salamat, ako bang Jeline Siban, gikan sa may probinsya sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang sa atong mga taho, karong buntaga, balita usaba, gikan dito sa may Lanao del Sur. Iaresto sa militar ang 8 ka kuno miyembro sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF humana malambigit sa clan war. Sa duha ka man nagridong pamilya nga nagresulta sa pag-engkwentro sa barangay Penduluan uga Malna dito sa munisipyo sa Capay, Lanao del Sur. Ginihuman nga nimigay o nibigay sa negosasyon nga ayuso ng ilang dekada ng bingkil tali sa pamilyang Elias uga Musama dito sa munisipyo sa Tagaluan Dos oga sa Capay. Ipadayag ni 103rd IB Philippine Army Commander Brigadier General Jose Maria Cuerpo nga dayong nagresponde ang 82nd Infantry Battalion na hinungdan nga naabutan niini ang 8 ka mga armadong tawo nga matud pa nagpailang mga sakop sa MILF. Gidis armahan gilayon sa militar ang mga nasampit o giturn over sa 102nd Base Command sa MILF samtang ginaresolba ang suliran. Inuon, gitinaw ni Cuerpo nga walay bisan kinsang napagan kung naangol o gan namatay sa nasampit nga panag-engkwentro. Lakip sa mga nakumpiska, mao ang Elesco M16A1 rifle, M16 Colt AR-15 model 613, sniper rifle, 5.56 Bushmaster rifle, Hanapay M14 rifle, caliber 30 carbine, caliber 22 bolt action rifle, M79 grenade launcher o Colt caliber 45 pistol. Samtang dugang sa atong mga taho dito usaba sa areas Agusan del Sur. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Patay nang napalgang ang usa ka amahan og duha niya ka mga anak human nga naanod sa Simulaw River sa Purok Sai sa Unggod sa ilang giliguan dito sa munisipyo sa Trento sa Agusan del Sur. Sa impormasyon gikan kang Trento Municipal Mayor William Calves, ang amahan mao si Macmac Burantes, 32 anyos. Subay usaba sa taho gikan sa mga opisyal sa barangay Tudela. Gisanong nga matud pa sa amahan ang hangyo sa iyang duha ka mga anak nga maligo sa suba aron nga iya kining giubanan o rason nga iya kining giubanan samtang naghawid kaniya. Wala nabantayan sa amahan ang lawom nga parte sa suba aron nga na-outbalance kini o rason nga na-outbalance kini o ga nakabuhi gikan kaniya mga bata apan wa niya kini maluwas tungod matud pa nga gianod na kini. Posible matod pa nga nabikugan ang amahan rason nga nakapangayo pa kini og tabang sa iyang asawa kinsa wa na usaba makaapa sa pag-ano da nilang tulo. Hinungdan nga gilunsa dayon ang search and rescue operation. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ning atag na alas 5:42 atong sayron usab ang pinakulahing katigarag mga panghitabo sa Pipalma area dinhi sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya ang atong maabtikong kauban si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Okay, atong balikan lamang ang signal gikan kang kaubang June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Gikan din sa may area sa Midsayap, North Cotabato. Alas 5:43 na ang atong oras. Samtang nasikop sa hinayosang puwersa sa kapulisan o kasundaluhan atol sa gilunsad ng law enforcement operation sa Tandag City, Surigao del Sur, ang nagunang most wanted person nga gitudlong nagpatay kang patrolman Jenis Mark Encenas. Gila sa Pulis Regional Office kung PR 13 na Director Brigadier General Romeo Karamat Jr. ang suspect nga mao si Rene Boy Quizada alias Eboy, 48 anyos nga miyembro sa nagkahuyang nga Guerrilla Front Committee 30 sa Northeastern na Mindanao Regional Committee. Gisikop sa ginsakpan na sa Tandag City Police Station o banang 36 Infantry Battalion Philippine Army sa iyang panimalay sa sitio Banahaw, Barangay Maitom, Tandag, pasado alas 2:30 kagahapon sa hapon.
Gibase ang operasyon sa warrant of arrest nga giisyu sa 11th Judicial Region Regional Trial Court Branch 40 nga nakabase sa Tandaga City tungod sa kasong multiple attempted murder nga dunay girekomenda nga piyansa nga balor 120,000 pesos alang sa iyang temporaryong kagawasan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Karon ato ng siren at balikan ng signal gikan sa atong kauban gikan sa may Pipalma area aron magisayad kita unsay mga panghitabo pinakalain katikaran didtong dapita. Nasa linya si Tinig On sa June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Yes, maraming salamat at magandang umaga. Nagpahayag ng malaking pasasalamat para kay Cotabato Governor Nancy Katamco, si North Manwangan Barangay Chairman Alfonso Sidayon doon sa bayan ng Pigkawayan sa natanggap nilang mahigit 90 mga sako na umabot sa 4,530 kilo ng bigas bilang pangalawang ayuda sa ngayong panahon ng pandemya. Ayon nga dito kay Sidayon, kahit kukunti lamang itong 5 kilong na ibabahagi sa bawat pamilya ay talagang malaking ambag para sa mga pangangailangan ng mga tao sa kanilang lugar. Ang kabuuan 4,680 mga pamilya na nakatanggap ng ayudang bigas na nakatanggap kahapon na kinabibilangan naman ng mga taga-North Manwangan ay mayroong 906 families, Barangay Kimarayag, 864 na pamilya, presbitero pamilya, Barangay Muno, New Colasi, 245 at Central Panatan, 402 mga pamilya. Mulit naman tiniyak ni Barangay Affairs Head Bebot Oga ng Provincial Government para sa mga beneficiaryo na sa ilalim ng liderato ni Governor Katamco, maliit man ang ayuda, ang mga mahalagal ay lahat makakatanggap ng pantay-pantay. Tumaksi sa magkahiwalay na distribusyon na sina Bokbok Lopez bilang kinatawan ni Pigkaway Mayor John Dino Roqueo, Municipal Coordinator Priscilla Panso, Food Security Member Ruth Yonki, Barangay Affairs Staff Mel Lambak at ang MSWDO Representative Amalia Magay at maging sina Presbitero Chairman Godofredo Barrios at mga barangay officials. Samantala dito sa bayan ng Midsayab, nagsipagpulasan ang isang kumpol ng mga kalalakihan matapos sinalakay ng mga elemento ng Midsayab Municipal Police Station lagpas alas 4 kahapon ang isang illegal tari-tari o sabong. Ayon sa ulat na pinalabas ni Police Lieutenant Colonel Glenn Ford Dumaki Alberto, ang hepe ng Midsayab PNP, nakakatanggap ang kanyang mga tauhan ng mga tip o impormasyon mula sa publiko na mayroong ginaganap na isang klase ng pasabong na tinatawag na tari-tari o yung parang napaka-casual na uri ng pagpapaaway nitong mga manok, kung saan ay nahuli itong si Joshua Montesa Villacora at 26 na taong gulang, binata at residente ng Barangay San Isidro, habang nakatakas naman ang dalawa nitong mga kasama na sina Akito Gurit Maalaw, legal age at residente din ng nasabing lugar, at isang alias Bukyo Operiano na sa legal age at residente din ng Purok 3 Barangay San Isidro. Ayon nga dito kay Alberto ay ipinagbabawal pa rin hanggang sa kasalukuyan ang ginagawang mga ganitong illegal na sabungan dulot nga ng mga restriksyon na hindi pa rin na bago mula sa IATF. Ang naturang sabungan sa Purok 9, Barangay San Isidro, ay talagang dinadayo din ng iba pang mga sabungero sa iba't ibang lugar. Ngunit nga nang mag-raid ay itong na-identify itong tatlo, kung saan ang isa ay talagang na-corner at ang dalawang mga barkada nito ay kinilala na lamang niya dahil sa sila talaga ang magkakasama sa nasabing sabungan. Paglabag sa Presidential Decree 1602 o illegal gambling ang siyang kakaharapin kaso ng nabanggit
na mga suspect na nakatatas ang iba at ang isa nga ay talagang naaresto. Yan ang mga latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-uulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Tinig 12 o Tinig 11, June Villasoto, sa taho gikan din sa may area sa Pipalma dinhi sa North sa Cotabato. Kato ang langkob sa atong mga balitang probinsyal sa atong pagbalik at ang inyong mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntaga arang sa atong balitang lokal. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Central Mindanao Airport adunay dugang 87 million peso nga pondo gikan sa DOTR samtang mga dayo giawhag nga mupatala dinha sa Seso, Kidapawan. Samtang vaccine allocation sa arang sa Kabakan hingpit nang nahatag sa mga frontliners. Oga Panimalay, Gilabayan o Granada dito sa munisipyo sa Carmen karong sayo sa buntag lamang. Alas 5:49. At ang iyong mga detalye niya na human lamang ining pipila sa itong mga pahinomdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Tayo na't magsaya, mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort and Recreation Center. Bukas ito para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Entrance fee for only 100 pesos. Meron tayong swimming pool pang bata at pang adults. May hot spa, fitness gym para sa mas healthy at sexing katawan. Covered tennis court, covered volleyball court, covered basketball court para sa healthy lifestyle. At ang paborito ng mga chikiting, ang Jamaica Playhouse. Dito, siguradong maaaliw ang ating mga kids sa napakaraming laruan. Enjoy talaga sa LA Resort and Recreation Center, 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For details, maring tumawag sa 064-572-3738 o text sa 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort. That's ELAI Resort. Wala na naguol sa iyang daghan whiteheads si Mililia Tiniwisan, taga Turel Davao City, kaysa iyang pagsabon sa Hermosa Kojic Whitening Soap, ni Hamis o ni Puti ang iyang nawong. Dati manggodamo ko ano ba ning whiteheads yan eh. Dagan kayo ba ka ng murag sa abog-abog po siguro sa pag-try ko sa Hermosa Kojic Whitening Soap. Hamis na eh. Yan ang Hermosa Kojic Whitening Soap. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit na sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 52 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag o 8 minutos na lamang bago kita musangko sa alas 6 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa atong mga balitang lokal karong buntaga, giawhag sa Kidapawan City Government ang tanang mga dumudoong nga magpatala sa City Epidemiology Surveillance Unit Conseso pag-abot dinhi sa Dakbayan. Kiniangawhag ni City Legal Officer Attorney Paolo Evangelista tumong mamonitor ang kondisyon sa mga taong kaniato gikonsiderang locally stranded individual kon LSI ug bisan sa mga OFW. Hinoon gitataw ni Evangelista nga wala igong gahom ning kasamtangan ang lokal nga kagamhanan aron na imando ang nasampit tungod sa bag-ong kamanduan gikan sa National IATF nga mas nipaluag sa quarantine dungan ang pag-abot sa mga bakuna kontra COVID-19. Sa maong IATF order, giyawagtang na ang 14 kaadlaw nga quarantine sa tanang dumudoong nga way sintomas o balatian. Giyawala na ang travel authority alang sa mga biyahidor. Sanglit gididan gihapon ang pagbarasbara sa 15 anyos paubos o 65 anyos pataas. Naglaom ang opisyal nga padayong nga muos-os ang ihap sa COVID-19 na cases din sa Kidapawan City. Nga karon anaana lamang sa 15 ka mga aktibong kaso. Giawhag usab niya ang katawhan nga di magpanuko sa pagpabakuna aron maproteksyonan ang lawas batok sa COVID-19.
Samtang sa laing bahin dito sa basa munisipyo sa Kabakan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Hingpit nang nakumpleto sa munisipyo sa Kabakan ang paghatag sa 93 ka mga allocated COVID-19 vaccines alang sa frontliners sa lungsod. Matod ng Dr. Erwin Castillo, malampuso nga napahigayon ang rest bakuna sa Mindanao Doctors Hospital and Cancer Center. Nanguna mismo si Castillo sa mga didawat sa Sinovac vaccines at sa simultaneous vaccination rollout ni adtong adlaw nga Lunes. Samtang aron mapangandaman ang pagpatigayon sa vaccination, gihimo gihapon ang simultaneous o simulation na vaccination kagahapong adlaw dungan sa munisipyo sa Carmen. Gitambungan kini mismo ni Cotabato Governor Nancy Catamco o mga katagasan sa Integrated Provincial Health Office. Samtang dugang sa atong mga taho karong buntaga, makadawat og dugang 87 million pesos nga pondo gikan sa Department of Transportation kon DOTR. Ang ginatukod karon nga Central Mindanao Airport dito sa munisipyo Samlang. Kini human usab gibutyag o gibutyag kini atol sa gipahigayong inspeksyon sa mga personalidad gikan sa DOTR pinaagi kang Manuel Lasam ingon man si Kaap Area Manager Agnes Udang, DPWH District Engineer Ray Francisco og SOC Sergeant Area Development Project Office Project Manager Jenalina Fe Cachuela, 3rd District Congressman Jose Pingping Tihada og 2nd District Board Member Philbert Malaluan uban ang mayor dito sa Malanga si Mayor Russell Abunado. Personal nga gitan-awa sa maong grupo ang perimeter fence nga gikatakda ng itindog og ingon man ang mismong terminal og fire station na buildings nga plano pang i-renovate. Sigon sa Provincial Planning and Development Office, nasa 87 million peso ang ilugwa karon paingon sa maong proyekto gikan sa DOTR. 54 million ini ang maadto sa acquisition gihapon na sa yuta o bayad sa mga nanag-iya sa yuta. Ang 20 million usab ang pagagamiton alang sa konstruksyon na sa vehicle parking area, samtang ang nabiling 13 million ang pagagamiton alang sa renovation sa terminal o fire station. Alas 5:56 ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang sa atong mga taho karong taknaa gikan dito sa may munisipyo sa Carmen North sa Cotabato, gidagan sabay tambalanan ang pipila ka mga naangol sa pagbusikad alas 3 sa kadlawon kaganiha karong buntag lamang ni. Sa inisyal nga taho gikan sa Cotabato PNP giya Itsahan o Granada ang usa ka grupo sa kabalayan dito sa barangay General Luna sa Carmen North Cotabato, hinungdan na niini nga adunay mga sibilyan usab ang naangol niining maong insidente. Dayon nga nagresponde ang mga kapulisan o kasundaluhan sa maong dapit, hinungdan nga gida sabay tambalanan ang mga naangol sa maong insidente. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa Carmen PNP aron mapunting ang hinungdan og mga taong nagpaluyo sa nasampit nga insidente. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:57 na. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alam sa inyong mga reaksyon ha sa atong mga kining mga taho og ingon man mga mulo nga gusto ninyo ipadangat nganhi sa Tinig ng Bayan, i-text lamang kana sa 0977-1825833 atong sublion na 0977-1825833 aron na kana maaksyonan gilayon sa o mahatagan og aksyon sa mga natundang ahensya sa mga gusto ninyo ipadangat ngani sa inyong turmanon ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ning tagna ato na lamang ginahulat ang signal gikan sa pag-asa DOST ha aron na sayron nato ang mamahimong dagan sa panahon. Adunay low pressure area ba may gani kay dili pud mulahos dinhi sa North Cotabato no. Kana ang butang atong pasalamatan tungod kang bukid Apo nga maoy nagaatang sa pagsuod sa mga hangin og unos bagyo nga mudampi dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras alas 5:57 karon atong siren karon ang pinaka ulahing mamahimong dagan sa panahon karong adlaw. Ana sa linya gikan DOST Pag-asa si Glisel Pedrico. Tinig ng Bayan Weather Update. Weather Update. Magandang umaga sa lahat. Narito ang kalagayan sa ng panahon sa loob ng 24 oras. Base sa forecast kaninang alas 3 ng umaga, namatala ng LPA o low pressure area na nasa layong 895 kilometers silangan timog silangang bahagi ng Davao City. At mababa po ang tsansa na magiging bagyo ito. Posible ito ay tatama sa Huwebes sa timog Mindanao hanggang sa Biyernes. At northeast monsoon naman po ang nakakaapekto sa hilagang bahagi ng Luzon.
Sa pagtaya naman natin dito sa lungsod ng Cotabato, Barm Region, Kidapawan, Coronadal at mga karatig lugar nito ay makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulong-pulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po ito ng trough ng low pressure area. Ang ihip ng hangin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman mula hilagang silangan na may banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 35 antas sentigrado. Ang araw ay lulubog mamayang hapon sa ganap na alas 5.55 at sisikat naman po bukas ng umaga sa ganap na alas 5.52. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Glizel May Pedrico. Maraming salamat at magandang araw po. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Kanto ang mamahimong dagan sa atong panahon karong adlawa. Alas 5.59 na ang atong oras. Wala kita igong oras sa atong pagpanag-uban na karong buntagangan sa inyong turumanon. Unang huna sa programang Tinig ng Bayan. Musunod na si kaubang Loy Rosario. Alang sa dugang mga isugutan na karong buntag. Ingon man mga taho. Nga ninyong masairan gayon. Mayang buntag dahil kay Annabel ko. O, gikan din na sa may barangay Perez ng Dakbayan sa Kidapawan. Wala kita igong oras sa atong partner si kaubang Bobong. Kini si John Andrew Tabugok, manamilit ka ninyo mga higalag magaingon. Ang nagpakaban ng katawahan may mataog dalungan sa malambuon nga katinimban. Maayong buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Malipay na ang inahan nga si Cindy Gador, taga Kabidyanan, nabunturan Davao de Oro, tungod tangkad na og himsog ang iyang anak nga si Jan Jan, sukad nga iyang ginapatumar sa Kidiyaki Vitamins. Mugo kayo ya, as in, sige ako siyang painom og Kidi Vitamins. Karon kay taas na yun siya, saluritan yun, kanang kuhan kayo siya, aptik kayo. Yan ang Kidiyaki Vitamins, mas epektibo, dapat subukan nyo, mapalit sa mga butika.